dire. Layo kayo po na yung bukid, oy. Ay, dire, para maka-exercise ka, oh. Wala ko na ana diri sa bukid, layo kayo. Iya po din, uy. Dili ka sulod ako sakyanan, adto gibilis lalo. Ada kay sakyanan. Ay. Ano kay sakyanan, Roman? Sa kabukligid. Asa sa kaya na? Ngando Hindi ka tayo ka paridyo. Otro man pud na. Bahala ka. O mo, kasulod ako ang dakong sakyanan diri oto ra. Kayabo na iyang tubig, kay abot ko na iyang sakyanan. Anak. Wala na inom ng tubig. Layo kayo yung bukid, oy. Ah, tandera ninyo nung sa daw tao maglakaw. Sa syudad ba ako nagdako? Una kay pataka-taka mo. Padako-dako na yung lawas na ina mong lakaw. Babaha ko ga. Sus. Papaha mo bukas mo. Grabe ka mag-oy. Nagbukas man daon. Saka mis bukid mga idol. Maisa ni paring Lucio mga idol. Niyo. Wala siya diri karon. Nah. Saka mi diri. Kay Domingo man karon mga idol. Ang usang dodaon ang amo ang area diri sa bukid. Nah. Mo ni kabilin sa kong papa mga idol, kini mga manggaha mga idol. Ani, papa na ko wala naman. Na mo ni iriya mga idol. Kabilin sa kong papa. Namimiss ko na akong papa mga idol. Na Kisay nakailaning taon na mga idol. Paki-comment lang kasi nakailani oh. Kini. Kana. Kasi nakailana. Layo pa pre jo? Ha? Layo pa? Asa dapita to? Ha? Asa dapita pa? Mga to daw mig birthday. Bisig layo mga idol. At tuong ginamo na kigi-invite mo mig birthday. Sigurado ka makakaon ka ta karon? Asa man dapita pre? Unahan pre ni balay des unahan pre. Na dia onay birthday dia unahan ta. Ganihar ko galakaw ba bisan balay sa wa gyud nagyan. Nakoy tinabuungan nga ko ano. Kisay nakailaning taon na mga idol. Comment lang mga idol. Hala. Nagmanhon. Yung mudagan naman po. Oh. Mudagan na po. Tara, nas unahan ang ano pa birthday pre. Tanis pa rin jud Sige yun. na tak unahan ano mo wala mo gyapon balay. Ini pa pala yun. Adis unahan pre. Balaya.